Sa pagawas sa karong gabi sa Bagyong Shuni, lain na usab nga low pressure area ang gilantawang mahimong bagyo ang musod sa Eastern Visayas. Hinay man nga bagyo apan pag-asa may pahimangno nga di gihapon mo kumpiyansa. Samtang ang Talisay City Government nangandam na sa mga posibleng pagdahili sa yuta nga mahitabo. Ang live report ni Femari Dumabok. Fem? Yes, Bob Lansil, ang kasarangan man nga panahon na sinati karon apan gitugan sa pag-asa nga di angay mo kumpiyansa kay posibleng masinati ang hinay ngadto sa makusog nga pag-ulan nga posibleng mo resulta sa pagbaha ug mga pagdahili sa yuta. Ilabi na sa kitungod niining gimonitor karon nga laing weather disturbance. Gitugan ni Engineer Alfredo Kiblat Jr. ang hepe sa Pag-asa Visayas nga low pressure area pa lang ang monitor nga naa pa sa Silakang bahin sa Mindanao. Apan kay naglihok kini west-northwest, gipanlantawang musud kini sa summer area karong gabi. Base sa forecast, mamahimo lang kining tropical depression nga tawgong Bagyong Tonyo. I-forecast karon based on sa mga models, tropical depression, mahimo siya within the next 48 hours. Pabrilita mo kumpiyansa kay La Nina biya, liho kayo ang western portion sa Pacific na naata mabilong ang kadagatan. So taas ang iyang sea surface temperature. Pero sa bakaron so far sa mga modelo, may niingon nga tropical storm category mo abot. Dugang ni Kiblat nga ubos kini nga kategorya sa Bagyo. Mong hinay lang ang hangin apan magdala gihapon kining mga pag-uwan sa Kabisayan. Samar area, particularly northern Samar, so imabaw sa Tua. So ang may tabuan expected siya kung di niya ma-observe ang lihok, aron siya mo landfall sa Samar area, central or northern Samar sa Sabado sa gabi. Oo. So ang epekto nato sa Tua afternoon, hangtod sa gabi sa dire sa Visayas, sa Cebu, particularly ang northern Cebu, mga light to moderate niya occasional heavy rain. Maayo man o init ang panahon nga nasinati karon apan ang kabumbiruhan ug ang disaster team sa Dakbayan sa Talisay ang way kumpiyansa. Hinungdan nga subsob nga training seminar ilagi paygayon karon kalabot sa pag-rescue o pagresponde sa bisan unsang klase sa kalamidad. Ang mga Incident Command System Training Seminar gihimo sa Talisay City ilabi na ang pagresponde kun adunay baha ug pagdahili sa yuta nga sagad mahitabo sa syudad kun adunay kusog nga pag-uwan. Sige pangandaman nato ani ang kaning severe weather no nga mahitabo magamit po ni nato nga dili lang diri sa atong locality but kung responde ta sa laing locality nga this is a means of standard form of response. Bob Lansil, ang Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas, ani pahimang nausab sa mga posibleng mapektuhang lugar kung unang mapektuhang lugar sa LPA o nga mamahimong Bagyong Tonyo, alang usab sa ilang himuong pagpangandam sama na lang sa Northern o sa Eastern Samar. Ang Northern Samar mato sa ilang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer nga si Josh Echano nga nagpaabot na lang sila sa notisya gikan sa Pag-asa alang na silang pagpa-activate sa ilahang response mechanism o sa ilang incident management system uban ng Alisto team. Gipangandaman na usab ang evacuation center alang unya silang himuon nga force ug mandatory evacuation alang ilabi na niadto mga ninimuyo sa kabaybayunan ug niadto mga posibleng maapektuhang lugar. Bob, Daghang salamat, Femari Dumabok sa imong live report.